hello mga kasuid, welcome back sa aking channel. So, nahanap ko katuloy kita rin. Nahanap ko tayo hatagan sa tuwa nga ginagmay nga blessings mga kasuid. So, atas lapu-lapu rin. So, magpa-asipta mga kasuid na kanang mauna pa ni ang kuwan, nasa dapita ang New Bridge. Kaya pati na po siya mga kasuid. Nasa pilid mga kasuid. Ay, labang niya mga kasuid. Ato ng taugon. Pag lang taugon mga kasuid. Hindi ka tao na ako, no? Pinaanglan mga kasuid. Nangayo tao ni si Kuya mga kasuid para tao nga mga taon siya mga kasuid. So, ato niya ko taugon. Oh, daplin sa ta. Ya. Buto na sa natin interest nga gastap pa. Hindi pa natin siya makita. Nangayon ko siya sa mga sakinan mga kasuwit. Sa stop pa. Wala siya ipanumbaling na. So, madali lang makasuwi daw. Lapas na dito. So, stop pa ang sakinan. Stop po yan ay. Yeah. So kung padulong ni siya nato mga kasuwit, kani nga taga ng gamay nga blessings. Yeah. Ayun to dia. Ayun to dia. Oh, mayong to sir. Taga diri kaya? Dili, taga Las Kambaling sir. Asa man kita? Kambaling ba? Wow. Yan. Dako yatag di mong gamay nga blessings. Pagkuan lang ni kanang paniudto lang nimo. Sinsya na kayo. Salamat sir. Oh, salamat kaya. Oh, salamat. Yeah. Sir, Oh, salamat kid. salamat kayo dia. Ay pagtabang ni palit bugas pa. Salamat kayo. Oh, salamat sir. Sige, salamat. Sa Ginoo ra po nagikan ya. Salamat sir. Sige, salamat kayo. Salamat. Oh.